Mga kabisaya, kumusta ug mayong adlaw kaninyong tanan? Kini ang inyong higala kabisaya Nonoy B. Ang mopaambito sab kaninyo sa mahinungdanong butang, ang pulong sa Dios. Karon atong kutloon ang Marcos kapitulo 9 bersikulo 31 nga nagkanayon. Kay siya nagtudlo sa iyang mga tinun-an ug miingon ngadto kanila, ang anak sa tao gitugyan ngadto sa mga kamot sa mga tao ug sila mopatay kaniya ug human nga siya mapatay, siya mabanhaw sa ikatulo nga adlaw. Gisultihan sila ni Hesus sa detalye bahin sa iyang kamatayon sa krus o gipahinumduman sila nga mobangon siya gikan sa lubnganan. Gisultihan pod niya sila nga mahitabo gayod ang paglansang kaniya. Gusto ni Hesus nga sila mutuo gihapon nga siya mao ang Mesaya. Ang mga tinunan nakalimot sa tanan nga gisulti ni Hesus ngadto kanila. Sa pagkamatay niya, gani gilimod pa ni Pedro nga siya nakaila kaniya. Salamat og maayong adlaw.